Bay, ano pagkulay mo ito? Kung gusto ka, batok sila nagsuping. Aron akong masayran kung unsay kahintang ni ilimitan ito. Unsa man, batok ta? Bay, naas na. Bay, patay, bay. May kaya niya na dumunong. Ikaw din ang mong tulog. May kaya niya mo. May gusto kong masayon. Nganong inyong ibunog ng akong amigo na taga-sudan. Kaisog na manubag ni. Kisa ba yung magsangiran? Kamay ba nagbuhat ni? Kinsa maday din niya ang yano kay mamunog ng mga tao. Di ba kamo ang mga taga-senda? Pagmat ko na lang yung sulti, ha? Abusado ka lang kayo manubag. Yun na, kinsa ba yung isaligan? Wapoy lain di sa ligan. Gawa sa katarungan. Boss, ato na lang yung desisyonan. Magbig tayo ang uuling na horna, ha? Alang kaninyo, sama sa mga hayop ang mga tao nining Dapita. Nabuot na ninyong pasakitan o pamatyon. Sobra ka naman, Ulti, ha? Uli! Sige! Dado! Sige! Ikaw siya! Sige na yung patapusan nining Dapita, ha? Ibu, tahu. Ijam kali. Indah kita mengambil. Indah lah takkan. Nyor. Ano nyor? Buhatan ninyo! At manupas mo nila ilan inyong ibuhat! Sige! Aksyon ako! Ayaw siya! Ayaw! Ayaw pusa! Pusa lang inyong mga pistola! Sige na! Ayaw! Nyor, balik kamu ko nyor! Ayaw! Ayaw! Pusa na nyor! Tama nyor, balik kamu! Pero, nagtibok na sa akong pagtuo. Namali ka mga mo! Ikaw yun ang misteryosong tao. Sige, magkawan. Si Biendo, asahan niyo. Mamawag ng Franco. Sige. Asahan niyo. Tara. Abang Raul. Junel, Janel.